Wi-Fi ko eh. Ayaw ko. Ha? May Wi-Fi. Big. May bagay ko kayo dito. Ya, mo sa 7 7. 57 sir. Ayun, unahan. 67. Basig makatulungan ha. Parang 7. Kaya sir, 7 eh. Ah yes sir, 7. Ang 6 sir kay ilahan na tanan bagahe sir. Kaya 6 siya. Oh. Saman din mo pa. Dili sa amo ma'am, amo lang tawagan. Taga diri na. Pagtanan na sila nang magpapasyon diri. Kung mo bayad ni sir asa sa ilahan direct na. Mga amo sa radio, alam ko sir. Uy, sigurado dili to. Apil ang senior. Oh, tulog. Tulo sila additional na siya. Tulog. Dua, lima kamu ma'am. Oo. Wala yung ito sir. Yun ako. Thank you. Thank you, Payo, sir. Okay. Di man eh, akong shade sa'yo mo ka man eh. Kabila ko ba? Guys, nandito na po kami sa Kuta Beach. At ngayon, kakain po kami. At ito po si Rain, yung aming pinakamagandang dilag na i-shoot bukas. Bukas, guys. Rain, look to the camera. That's Rain. Ato na ni kasumpay na. Ano yung May lang ni. Thank you. Si Ismi din mawa pa na. Dari ka ubos siya ko Ismi. Ano na po? Dili ka daro ni mo baka. Ay na mapining. Yay. Photoshoot. Ano mo yawi rin? Lupad ang kalo.
Slow mo. Wala ni oh. Shades oh. Hey guys, as of right now, Vlogger. nag-shoot kami for the pre-up video ni Rain. Pre-up video? Pre-debut shoot. So, abangan na lang sa video niya soon. Okay, back to you. Sige, 1 kilometer daw kuno ni siya. Suroy-suroy. Yan kaya siya mga bridge. Durhag bridge latay-latayan. Kamsawi or mangrove garden. Oh. Taas pa daw po namin. Yung mga mangrove. Dari ka palandong. Palandong mi dari. Mana picturean dari ka nang. Sigat man na katong nagbuhi si Bella. Ha? Si Bella Padilla ba? Lagun sa? Pag-movie. Tagalog ba nga movie? Ayaw, kailangan ang na-flat imong hair. Oh, ano masasabi mo ate? It's so hot in here, you know? Kailangan ko ng electric fan at saka aircon. Char. So, next time, pupunta kayo dito, be yourself only. Bye. Lingi menduha. Ana lang iling menduha na. Murag tanang murag gaway mo. 1 2 3. Ayog smile nang gaway mo. Landscape. Okay, sawi man. 1 2 3. Pildi ko nun ng sawi Oh, kanang talikod na pod be. Usay. Liwat mo din siyang Emmanuel, oy. Saan ko to? Oo. Yan na. 1 2 3. Ling ako. Interview ho, sir. Sa imong ikasulti bahin sa tide. Fine. Ito bili picturean sa kita ka isa. Namay nani Sige. subudo. Ready? Smile. 1, 2. Sitro ang ubos. Okay.
Wow, masundot pagdagat dari.